Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Aron nga makalikay sa fungal infection, nahiangay nga siguraduhon nga magpabilin ang kalimpyo sa imuhang lawas ug angay nga dunay himsog nga panlawas ug resistensyang ligon. Sa oras nga makita nimo nga adunay mga sintomas sa fungal infection, ayaw pag self-diagnose ug di usab dapat nga sulayan nga i-diagnose ang ubang tao. Ang maayong laka nga paghahimuon nimo dapat magpakonsulta glain sa imong doktor alang sa tukma nga diagnosis ug treatment. Ug kung di tama ang imuhang pagtambal, pwedeng malisdan ka sa imuhang pagpaalim gikan sa impeksyon. Di ka usab angay nga mogamit basta-basta og halamang gamot nga walay giya gikan sa doktor tungod kay ang epektibo ngadto sa uban mamahimong dili kini haom para nimo. Mga kamakabuhay, sayron usab nato kung unsa ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule makatabang sa mga taong adunay fungal infection. Ani-ana mga kamakabuhay ang mga benepisyo sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule alang sa mga apektado sa fungal infection. Sa pagbatok sa fungal infections, mahinungdanon nga mopailam sa tumang pag-amuma ug pangapamaagi sa pagpanambal nga mando kini sa mga profesional sa panlawas. Bisan pa man, aduna gihapoy mga natural nga alternatibo nga mamahimong maghatag benepisyo sama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Ang EXL Makabuhay Capsule adunay mga sangkap nga nailhan kini sa ilang antifungal properties ug mamahimo kining makatabang pagbatok ug pagkontrol sa mga fungi nga maoy hinungdan sa fungal infections. Ang mga sangkap mamahimo usab nga maghatod o kahamugaway giha sa mga sintomas ug mamahimong adunay positibong epekto sa pagpaalim. Gawas pa niini, ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule adunay mga sustansyang nagpalig-on sa atuang immune system. Ang pagpalig-on sa immune system labing mahinungdanon aron nga magpabilin ang kahimsog ug mabatukan ang mga fungal infections. Importante usab ang tukmang pag-amuma sa atuang panlawas sa pagbatok sa fungal infections. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule mamahimong kabahin sa usa ka himsog ug balancing lifestyle aron nga magpabilin ang igo ug tukmang kahimsog ug malikayan ang mga fungal infections. Mga kamakabuhay, dugang pang health tips atong pagasayron sa atong pagbalik. kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Salubungin ang sigla, ang makulay mong buhay. Punuin mo ng siyahan
Nutraceutical. Makabuhay, pasgana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Mga kamakabuhay, padayon kamong nagpaminaw sa atong programa Dalit Kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend, ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Ati ging paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Nasayod ba kamo nga dunay tulo ka klaseng halamang gamot alang sa fungal infections? Apan una nato paghisgutan ang mga halamang gamot sa fungi nga pwede natong pagagamiton sa fungal infection. Sayron una nato ang mga mahinungdanong impormasyon sa fungal infection. Ang sakit sa panit nga gitawag fungal infection, hinungdan niini mao ang fungi nga pwedeng makita diha sa mga tanom, sa tuwang balay o sa bisan na diha sa imuhang panit mismo. Kung di gilayon mahatagan og tukmang treatment ang fungal infection, mamahimo kining maghatod og nagkalain-laing problema sa imong pamanit sama sa rashes. Mao nga ang initial reaction sa pipila ka mga tao mangita gilayon og halamang gamot sa fungi tungod sa mga nailhan ng benepisyo sa daghang herbal medicine sa pagpanambal sa nagkalain-laing klase sa sakit o kondisyon. Og ang mga halamang gamot sa fungi nga pwede natong pagagamiton mao ang aloe vera nga abunda sa antioxidants ug antibacterial properties nga pwedeng makatabang sa sakit sa pamanit. Dugang pa ang pulp sa aloe vera adunay mga compound nga kayang pagabatukan ang Candida albicans strain. Di lang kini makapahupay sa impeksyon sa pamanit o makatabang usab kini sa pagpabalik sa kaanindot o kahamis sa mga nadaot nga pamanit. Ang neem leaves, epektibo usab kini alang sa mga impeksyon nga angay nimo pagkatutukan tungod sa duha ka mga nagunang medical compounds nga anaa niini, ang nimbidol o guanidine. Nailahan ang duha ka medical compounds sa pagpatay sa fungus. O karon nga magamit ang mga benepisyo niini, pwede nimong gamiton ang neem leaves aron nga pagahugasan ang imuhang panit nga adunay fungal infection. Ang ahos nga nailhan kini nga antifungal ug antimicrobial herbs, diin ang mga taong kanunay kakaon og ahos panagsalama nga makabaton og fungal infections. Dugang pa niini dakusab og ikatabang ang ahos sa pagpabilin nga himsog ug maayo ang atuang immune system. Ang mga nisgutan nato mga halamang gamot anaa kini diha sa sangkap sa atuang ug kana ang naglangkob sa atuang programa karon hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Gilauman ako nga aduna kamoy mga impormasyong napupo kabahin sa antifungal properties o EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Kung duna mo'y mga pangutana o gustong masaran bahin sa atong produkto, tawag sa atong hotline 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kauban ninyo ang inyong higala at higing hangtod sa sunod higayon. Makabuhay nga adlaw o padayon sa pagpakahimsog. Excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay. Makagwapa, makagwapo, makabuhay. Makadasig, makaaptik, makabuhay. Sa Cebuana Luiler, pero padalowes,